Nakabalo ba mo mga guys nga ang bayabas mo pinaka-importante o pinaka-the-best nga tambal sa tao? No, ang akong uyuan kaniadto nga gikan pa sa ospital gipagawas na lang sa doktor tungod kay dili na malalim ang tinae nga nalata sa iyang lawas, no? Nagpaabot na lang siya mga guys kung kano siya matigbak o unsa baghang kuan sa doktor, no? Konklusyon niya, ang gibuhat niya kay na naka-advise nga akong lulupod ngadto sa akong uyuan. Oy, kana ra daydong udlot ang katong pinakabata nga udlot hugasan tug maayo, giusap-usap na niya mga guys kay kano kabalo baka nga ang bayabas mo ay antibacterial, no? Makapatay sa mga bakterya sa lawas sa tao ang bayabas. So ang iyang gibuhat kada buntag nagkaon siya og udlot. Pinog maayo dahil gitulon, no? Ang katong udlot nga mo ay upload nga mo ni cover sa mga samad siya mga tinae. Himala kay mga guys kay ngano naulian siya tungod lang sa udlot sa bayabas kay ang udlot sa bayabas daghan kay matambalan. Kato iyang gibati kay kuanto iyang gibati ulcer na gyud di na makaya pero naulian siya sa udlot sa bayabas, no? Kaliba nga udlot sa bayabas kay ang udlot sa bayabas antibacterial o sa tanang mga gusto nga dili gusto ka nang madaot sila sa mga kuan antibiotic, kinira mga bayabas ang panglunas sa mga sakit nga bisag unsa nga sakit, ha? Gikan sa mga ulcer og paingon na sa kalibanga og daghan pa ang sakit nga matabangan niini. Oh, sama sa nasamad pwede gyapon kini siya latan og huga sa samad aron mamatay ang iyang kagaw kay kano ang function niya is antibacterial ang function sa maong dahon bayabas guava.